May buntag sa tanan. Ako dahil si Michael Balyador. Maghahatag kaninyo og mensahe ban sa pulong sa Dios. Migson lahi na usab nga bugno sa atong kinabuhi. Tungod kay lahi naman pod nga tuig ang atong ginabangga, Migson. Ang nagkalain-lain ang tuig, Migson, adunay Year of the Monkey, Year of the Rooster, Year of the Dog. Apan ang pulong sa Dios walay kausaban. Amen ba, Migson? Amen. Ang atong tun-an nga pulong karon, dire ang pagbalik sa Ginoo. Naigaingon sa dire sa 2 Pedro 10. 3:10. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Nianang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog og ang mga butang musilaog. Ug maugdaw og ang yuta mahanaw uban sa tanan nga anaan niini. Kuya. Pagbuntag, asbugo. Wala ba'y kawatan ganato mga igsoon? Walay kawatan pero usahay makawatan. Hallelujah. Tungod kay adunay magawali, nung dunay yung nagwali nga pastor, ana usab ang kawatan nga mao ang yawa. Samtang nagwali ang pastor mga igsoon, ang kawatan na niid pod. Nagwali ang pastor sa pulong sa Dios, ang kawatan nagsuroy-suroy. Dunay nakitaan sa kawatan nga natulog. Doon na po'y nakitaan sa kawatan nga nagduha-duha o puno sa kabalaka. Doon na ba nagbagot-bot? Niabot na lang ang 1,000 katuig sa akong kinabuhi. Nangamatay na lang ang akong ginikanan. Ginikanan sa akong ginikanan, nangamatay na lang. Apan wala pa gayad mabalik ang Dios. Bisan pa igsoon mo abot ka pag isa ka tuig sa isa ka libo ka tuig. Igsoon, isa ka lang kapamilok sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Ingon ang pulong sa Ginoo igsoon, mobalik siya sama sa usa ka kawatan. Ang kawatan igsoon abtik na. Di ba? Di na mo subay sa hustong dalan, ang kawatan manglaktod na ngano man. Hadlok na siya makit-an. Nyawa mangita gina siya bisag nay magwali mangita gina sa paagi nga nay magduka, nay magduha-duha. Tungod kay ang tao mga igsoon kun kulang sa pulong sa Dios ang iyang kasing-kasing, mao kana siya makawatan. Hallelujah. Kay kung puno lang sa pulong sa Dios ang imong kasing-kasing, mao toy dalan. Mutoy mo bantay kanimo, mutoy dalan nato nga motulid igsoon sa atubangan sa Dios. Amen. Kayon sa paingon niya sa iyang pulong, mubalik siya sama sa usa ka kawatan. Kawatan pito-pintong kawatan mga igsoon mulakaw. Pero ang mata tuwa dahil sa balay nga walay tao. Ngano man, tanaw ni uy kanibay tao iya ding lungkabon. Ingon ana usab ang yawa. Sadya magluya-luya ka sa imong pagpangalagad sa Dios. Makawatan ka. Gusto ayaw pagduha-duha sa imong pagpangalagad para dili ka makawatan sa imong pagpangalagad sa Dios. Amen. Kaya ang pulong sa Dios mao kana ang dalan mga igsoon. Kung ang tao puno sa pulong sa Dios, dili siya makawatan. Tungod kay ang pulong sa Dios mao katoy nagabantay kanato sa atong paglakaw sa matag adlaw dinhi sa kalibutan. Hallelujah. Ingon pa niya diri sa kuan mga igsoon, mahanaw. Kung atong hisgutan mga igsoon ang kinabuhi ni Noe, kung sige pamtang sa Dios kaniadto, tubig, lunok, di ba? Ang kinabuhi ni Noe mga igsoon, lunok ang gipahamtang sa Dios. Pero sa ato karon igsoon, kalayo. Kalayo ang mo isilot kanato mga igsoon. Busa magbantay ta kanunay sa atong pagpangalagad sa Ginoo nga dili ta makawatan sa atong pagtuo kaniya. Kay bisan pag ang imong mga mahal sa kinabuhi, mahanaw pag-abot sa panahon. Pero ang pulong sa Dios mga igsoon, dara sulod sa imong kasing-kasing, dili ka na mahanaw. Mahanaw ang tanan, pero ang pulong sa Dios, dili ka na mahanaw dinhi sa atong lawas igsoon. Kay kita mga igsoon, nagpaabot man ta sa kanang bag-ong yuta o bag-ong langit igsoon.
Pero unsaan man nato pag-abot na ng bag-ong langit, kung kanunay lang tang makawatan sa atong pagpangalagad sa Dios, kanunay kulang, kuno hugka ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Usahay kusog kita magara-gara. Pero wa day ta kabalo nga primero okay ra nga gara. Kadugayan hisimang nakawatan ka igsoon. Ba? Dito ta mo simba sa ladder to heaven. May dito kay na membro nga dato. Manghulam ta og kwarta, pag-abot sa sunod semana wa na sumimba igsoon nakawatan ka. Hatagan kag kaalam sa Dios. Di ta magpahulam di ay mga igsoon. Uy, kinahanglan nga naapo day tay kuan nga iya sa Ginoo ayo sa ayaw kuan magawatan ka sa pulong sa Dios. Amen. Ingon sa kuan mga igsoon. sa kinabuhi mga igsoon ni Abel. Si Abel mga igsoon sa kadaghan nga hayop nga gipiyal siya kaniya sa Ginoo. Pero ang gihatag ang gihalad ni Abel ang pinakatambok nga hayop. Wala niya gidawat ang halad ni Cain nga mo yang igsoon tungod kay ngano man wala gikahimut-an sa Ginoo. Igsoon, wala baka ta nakapangawat atubangan sa Ginoo. Wala baka ta nakapangawat sa iyang halad igsoon. Base nakulangan og bugas ang atong ipalita igsoon, atong gikuhaan ang halad sa Ginoo igsoon. Nakakawat ka, nakapangawat ka igsoon. Kinahanglan nga igsoon nga ang bugos ka atubangan sa Dios or putli ka atubangan sa Dios. Wala na ba ka ng atong pagkaulitan? Hallelujah. Wala na ba ka ng atong pagkamaduha-duhaon sa pagpangalagad? Wala na ba ka ng atong gusto kayo mo desisyon sa atong isig katao? Wala na, di naman na magbago. Magbago pa na yung suot, pero kung yung batasan, di na magbago. That's mental kayo ta. Igsuon, wala na gikahimutan sa Ginoo nga batasan. Ang gikahimutan sa Ginoo igsuon, kanang batasan nga, kanang sama kanya kaputli igsuon. Nga walay buling. Yung pa na walay buling, walay kunot, umansa dia, sulod sa imong kasing-kasing. Hallelujah, wa na ba kataan na igsuon? Kaya kung naapa na sa to nga batasan, perminti kita makawatan. No? Perminti kita makawatan sa pulong sa Dios nga anuman tungod kay puno man ta usahay sa problema. Kawaladon, ba? Duha-duha na dayon pagsimba. Hallelujah, ingon pa sa pulong ni Job mga igsoon. Si Job mga igsoon, grabe. Gihatag kaniya ang tanan, ba? Mga pagsulay. Gikuha kaniya ang tanan niyang kahayupan, niyang mga mahal sa kinabuhi. Pero wala si Job na nagmatinod-anon. Ingnan pa sa siyang asawa, tungluha ang imong Dios ug kamatay. Ingon pa si Job, sa iyang tubag. Ang imong mga sinultian sama sa kababaeng buang-buang. Mudawat lang baday kita og mga maayong butang nga moabot sa atong kinabuhi ug dili ang mga kadaot. Ingon pa ni Job. Pero bisan pa man niya anak si Job, wala makapasipala sa pulong sa Dios. Wala baka ta nagbagot-bot sa atong pagpangalagad igsuon. Base nakabagot-bot na usay. Lord, kanagatagan man ko nimo ani nga problema. Yun nga lagad man unta ko kanimo kanunay sa matag Domingo na ako sa matag gabi nagduol ko kanimo nga muhangyo. Apan nga anong gihatagan man ko nimo kinani nga mga problema igsoon. Ayaw pagbagot-bot. Base nakapasipala ka sa pulong sa Dios. Kinahanglan nga putli kita atubangan sa Dios. Hallelujah. Bisan pa tuod kanatanan mga igsuon, kung ato lang yung tumanon mga igsuon ang pulong sa Dios, mao katoy magabantay kanato mga igsuon, mao katong dalan mga igsuon. Ingon pa niya mga igsuon, likay ang daotan ug lakaw ug tulid, ayaw pagtipas bisag usa lamang kalakang. Kaya mo tipas mga igsoon, mao katong kawatan. Bisan nakabalo na sa pulong sa Dios, pero di lang yapon magbuhat og maayo sa iyang atubangan, isa siya kakawatan igsoon. Hallelujah. Hindi pa siya. Ayaw pagtipas. Makakita kag nagtabi, likay. Nakakita kag nagsugal, likay. Nakakita kang nag-inom. Basig mo ingon ka, salamat. Itagbo ko sa akong gipanginahanglan. Ang ingon sa pulong sa Dios, likay ang dautan, ug lakaw ug tulid. Ayaw day pagpasalamat ko na nag-inom sa tubangan nimo. Likay. Ayaw day salamat. Itagbo ko sa akong gipanginahanglan. Hallelujah. Di kaya nato ang mga buhat. Di maayo nga.
Pagpakuan na lang ta ng pagpataka kuan sa tumbaba mga igsoon usay makaingon ta ba nga kita-kita lang sa tuwa inigsoon diya sa pagpangalaga sa Dios, pero ang atong mga istoryahan mga igsoon usay sakto pa, pero wa na nabira na di ay ba maayo pa kay nisimang na tungod kay nga naman anaaman ang yawa mga igsoon. Pero kung dili ka magpalimbong sa dalan sa yawa igsoon, kung subayon nato ang pulong sa Dios, kung tumano nato iyang sugo dinhi sa kalibutan, maglakaw ka nga tulid sa iyang atubangan. Di ka maglubag-lubag. Ingon pa siya, ayaw gyud pagtipas, isa ko sa lamang kalakang kay kumutipas ka. Siguro na ang imong kapakyasan sa pagpangalagad sa Dios. Kaya mo tipas, mo ang katong mga gahig ulo. Bisag kung saong pagduwali sa pulong sa Dios, ana agyapon ang iyang hunahuna sa kahilayan, dili gyapon niya bag-uhon ang iyang kinabuhi, dili gyapon niya bag-uhon ang iyang kasing-kasing, nga anuman naggunit pa man siya unsaon man nimo igsoon pag-abot sa dag-anan, kung gigunita nimo ang mga problema sa imong kinabuhi, gigunita nimo nagdagan ka pero gipas-an nimo ang mga problema, makalahutay ka ba pagdagan, dili ka makaabot sa dag-anan. Huna-huna nga ang pagbalik sa Dios sama sa usa ka kawatan. Kadit lang kaayo ang pagbalik. Basin pag naabtan ka sa Ginoo, naghinukto ka pa, nanguyab ka pa. Sa kadlawon wala ka, nagadaig ka niya, igsuon. Dili ka pansinon sa Dios nga sa iyang pag-abot, nga sa iyang pagbalik. Tulala ka paghapon, wala kay andam sa iyang pagpangalagad. Hallelujah. Andam na batang mga lagad sa Ginoo igsoon. Andam na magitang tanan ka. Lisod gid kay bag-uhon ang pagbag-o sa imong kinabuhi igsoon. Pero kung anaa ka nimo ang pagkamahinulsulon, kung masipyat ka, balik sa Dios, hinulsol, di na ka makabalo kung asa ka nagkulang. Di ka makabalo, Lord. Sahay mo simang nitag istorya, pero salamat nga pagkahumanan mo istorya, makabalik ka sige, Lord, sakto buta akong istorya. Wala kay ko ato nakasala, Lord, pasaylo ako. Munay kasing-kasing nga mahinulsulon. Pero kato nagpatuyang lang tabi mga igsoon, gilikado. Dito ta padulong sa dalan mga igsoon nga dili iyas sa Ginoo. Nahisama ka sa usa ka kawatan. Hallelujah. Atong bantayan ang atong mga inistoryahan mga igsoon para dili ta kanunay nga makawatan sa pulong sa Dios. Usbon ko ang pulong sa Dios igsoon, mao katong nagabantay ka nato, magabantay ka nato ang pulong sa Dios. Kay kung kulang ang pulong sa Dios sa imong kasing-kasing igsoon, perminti kang makawatan. Perminti kang magkulang, perminti kang pag-abot sa Domingo ang sanod. Diba? Perminti na lang tawala sa itong nauna wala, pero ang Dios perminti na kita lay nagkulang sa Ginoo, pero ang Ginoo mang ison perminti ga support. Perminti sa gahatag kanimo. Kung kuwan pa hangin nga makalahutay ka sa pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, pero kita'y perminti ga kulang sa Ginoo. Usay mabasol pa nato siguro ang Ginoo. Diba? Lord, wala ko'y pamasahe. Di na lang kumuapil sa buluhaton, kay wala ko'y pamasahe, igso nakawatan ka. Kay kung hugot kag pagtuo sa Dios, kinahanglan nga mangita ka og paagi tungod kay ang Ginoo mga igsoon, dili siya mohatag kanimong problema, nagiging nimo makaya. Hallelujah. Samtan ba nato ang mugo nga pulong nga igsoon sa Dios sayo sa kabuntagon. Salamat sa tanan nga nakadungog or nakakita nining pulong. Lord God, salamat Ginoo sa pulong Lord God. Nga among nabasa nining orasa Ginoo. Ginoo hikapon mo kanunay Ginoo ang kasing-kasing sa imong mga anak Lord God. Lord, bag-uhon mo ang matag kasing-kasing sa imong mga anak. Ginoo, kung nagkulang man kami Ginoo, pasaylua kaming tanan Lord. Gaksa kami kanunay Ginoo sa imong mga bako Lord God. Tabunan mo kami Ginoo. Para makalutay kami sa amo kagi pasalamatan God sa ngalan ni Ginoong Hesus ang pagtulong.